Usa ka lalaking gingong miyembro sa LGBTQ community sa Davao City ang gidunggab sa liog. Tulo ka sospek dakpan sulod sa 2 ka minuto sumala sa kapulisan. Ang detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Sara, ang mga dinakpan milimod nga sila ang midunggab sa biktima. Samtang ang DCPO ilang gipasigarbo nga milungtad lang og 2 ka minuto ang ilang pagresponde sa maong insidente. Nagkadugo nga nagbuyod daplin sa kalsada sa Torres sa Davao City kagahapon sa hapon ng miyembro sa LGBTQ. Human matud pa gidunggab duol sa katulungan. Misway og ikyas ang mga sospek apan paspas silang nadakpan sa kapulisan nga nakadeploy sa area. Kining kuha nga video sa uploader, 2 sa 3 ka sospek ang nadakpan gawa sa DepEd Davao City Division Office, pipila ka metros lang ang gilayon sa nahitabuan. Daling gidala sa ospital ang biktima ug ana-ana sa luwas ka kahimtang. Ang biktima nadunggaban sa liog gamit ang gunting ug tirungan sumala sa Davao City Police. Kaning biktima ug katong iyang kauban sa trabaho is nga nag-away, and then ang kaning tulo is nilaban atong gikaaway aning biktima. Ang mga sospek milimod sa pasangil batok kanila. Higala matud pa nila ang biktima. Kauban ko na mo tumayot, ma'am. Hilagan lang ko, ma'am, kay dagan nyo kayo sila, ma'am. Dili nyo kami yung gab, ma'am. Akong tabirahon, makaya, ma'am. Midagan na lang ko. Kapadto na ko sa akong suki. Kay labay basura man akong pangwarta. Nisakay mo sila sa kuha. Gani imis na nagihan na ko sila. Nisakay mo sila sa kuha. Wala na ko. Lisod mo kayo ako pong abugon nga ako amang amigo. Moto na naapil kong dampot. Ang mga dinakpan mag-atubang og kasong frustrated murder. Samtang gipasigarbo sa DCPO nga 1 minute and 58 seconds ang response time sa maong insidente. 3:58 PM kagahapon na-report ang insidente ug alas 4 sa hapon daw na aresto ang mga dinakpan. Sumala ni PRO 11 Regional Director Police Brigadier General Nicolas Torre III nga usa lang daw kini sa mga sumala niya success story sa 3-minute response time na iyang gipatuman. Kahinumduman nga gibatikos kini ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte tungod unrealistic matud pa kini. Pero sumala sa DCPO, depende sa sitwasyon ang pagkabot sa 3-minute response time. Makuha magid nato na, ma'am, no, kung walay mga daghan nga mga insidente nga nangayo og responde. Makuha gyud nato ng 3 minutes response time. Mo nang maningkamot gid mamang Davao City Police Office nga mahatag nato sa mga tao ang 3 minutes response time nga programa sa atong regional director. Sara, sumala sa DCPO nga bisan pa man kaniadto nga wala pay 3-minute response na time, ilahan na nang ginahimo. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.